May mabasa sa Biblia ni Monsignor Rap nga Binisaya nga Latin na Vulgata sa Kapangdagagnan 12 versikulo 1:5 nga naigibutang reading mason nga gipaunang duha ka bisyon. Yang unang bisyon magson nakita nila nga babaeng nagasabak nya. Kaduha ang dragon kaaway sa babae. Mao ni bisan ako lang iditsog basa sa bersikulo 5 nga miingon diri magsuon. Og mipahimugsog anak nga laki nga naghari sa tanang mga nasod diha sa bara nga puthaw. Og gisakgaw ang iyang anak ngadto sa Dios og ngadto sa iyang trono. Magsuon atong duman kanang o karon masayran ninyo magsuon nga kanang dogmatic council magsuon. Mo nay tingog na diha sa Ginoo nga kanang giingon diha sa iyang Monsignor Yap nga kanang mga pagtulun-an nga mga kuan iya gyung gisulti nga ang kanang tulo kun duha magkatigom naa jud ang Dios sa tiwala. Mao na gisabot na kanang konsilyo magsuon nga once nga mulingkod na gid ang Papa sa trono sa lingkuranan tingog na ni Kristo nga mao ang Dios. Mao na gitawag nga mao na lingkuranan sa Dios nga makita sa dagway sa Papa kay ang atong simbahan may gitukod man sa Dios makita ug dili makita. Unya doon na ni prueba magson nga kaning lingkuranan sa Papa pwede mailisan og mga piki nga Papa, mga anti-pope nga nagi mabasa sa kalibro magson kanang School of Darkness nga libro nga dunay usa ka komunista magsuon nga nisulti gud ngadto sa Senado. Ningon siya nga na-convert na siya nga usa ka opisyal sa opisyal sa pagkatoliko. Nga ningon gi siya magsuon nga dito sa Senado nga dunay mga pariunon nga 1,000 ka buok. Nga kanang 1,000 ka buok magsuon sabot na 1,100 kabuok nga pare unon o karon mga kardinal gyud magsuon nga naa karon sa Vatican nga naglingkod nya di modo klaro kay magsuon kun dunay eleksyon mahitabo gyud magsuon nga pwede ang tanan mga kardinal dito nga mopili sa bag-ong pope mahimo gyud nga mapiki gyud ang ilang mapili kay mag-eleksyon ra man gyapon lang magsuon nya doon na magi dugang pa ebidensya bison sa kalibro magsuon mao ni nga libro magsuon Father Herman Creme in 1956 ningon gibisuon if Satan would contrive the hinder a papal election the church would suffer great trouble. Tinuod gini magsuon pwede gyud mababaga nila ang tinuod nga eleksyon kay daghan man kay naglingkod nga mga kardinales dito sa Vatican. Nya padayon ako og basa misuna. In 1956, Father Herman Bernard Cremer published a work called the Book of Destiny, which is a explain of the Apocalypse, the last book of the Holy Bible. Mao na to akong gisulti nyo ganina sa una ako pagsulti magsuon. Nya klaro yung kay magsuon kay kaning Destiny of the Book of Destiny nagsulti diri magsuon giana am gani pagsulti diri magsuon ako ani dili na ko hurot na ingon gyud yun instead of producing a true pope however it produced anti Pope John 23rd. The former Cardinal Angelo Roncalli of the Venice, who called the Second Vatican Council and prepared the way for the Novus Ordo religion by laying its foundations. Klaro kay magsuon nga nalingkuran gyud ang anti-pope kay kini si Pope 23rd mao gani una nga pope nga anti-pope da sa atong pagsugod atong Second Vatican Council na dili dogmatic council. Mo nay klaro og prueba nga naagi ebidensya nga nisulti nga kanang Papa gikan sa 1962 hangtod karon gikan ni Pope Leo XIV klaro ginang
piki o mga anti-pope. Kay makita magina og mapruiba man tungod sa tuon ng misa mison kay ako ginibalik og sulti yung mison nga kanang fundamental Catholic dogma mison giisa gina ni Brother Efren nga ako sing butana nga unsay balaod ni Kristo mao nang pitok sa kapinto niya kanang pitok sa apil na ng misa mison kanang bag-ong misa mituon wala diha na nadaan ang fundamental Catholic dogma karon pa na nila gihimo giimbento ang kanang bagong misa mao na dili na mahitabo siya mahimong dogma nya ang Second Vatican Council dili sa gyud to dogma mao na klaro tataw kay yon nga dili gyud na nimo ika alibay